Kinintos. Kinintos? Sige, kinintos. Kinintos. Sige. Sige. Sige, dali ah. Sige, kana. Oh, una. Sige, sige. Sige ah, tarong ah. Yate ka, kinintos ka ng posta. Sige. 1, 2, 3, go. Kahoy. Dili, na oh. Naikuan na ni oh. Oh. Kahoy nga namunga. Dili. Bangag kay ka oy kani oh. Next oh. Awbox. Dili. Kani oh, next oh. Kani oh. Oh. Oh, kana. Unsa na? Ulod sperm cell. Dili, pagkabugo kay nimo dok. Oh, kani oh, kani oh, kani last oh. Oh. Pinakan nga apple? Dili, dara oh. Ano mo mage? Oh, kana. Unsa man na dantoy? Pinya? Pagkabugo gid kay nimo dok. Oh, next oh. Apple. Oh. Ay, kakamatay apple. Kamatay ka, ikaw may bugok ayo dantoy. Apple raman day nang anong dagan pagkay kag sulat-sulat ha ana. Pwede naman tagbudlin kag sulat drawing og apple. Ikaw gibugo kay kanurok. Daghan kay kong gihatag nimo hint. O upat ka buok kana oh. Punuan na. Punuan sa apple oh, napay mga bunga apple. Oh kana cellphone. Unsay brand? Apple. Naka drawing oh. Oh kana sawa. Oh. Unsa toy gihatag sa sawa atong gitinta sa iba? Di ba apple? Bugo gid ka oh kana oh. Pinya. Unsa in English sa pinya? Pineapple. Naigbutang ana oh, apple. Bugo gyud kay ka. Gisulat gilaman retso nimo ng apple ha ana dantoy. Di kay magasulat-sulat kay no. Tan-awon nimo sa ka-drawing oh. Gadrawing kag kahoy ng akasyang namungag apple. Unsa ngalan man na? Napoy imong sawa mura og katong ulod nga napundol. Ah, bugo gyud ka Ay, mo taglali. Spill din na kaayo mo. Dol, kuha ng pusta. Nala, pusta ibog 500 diya. Dito mo balos ta. Sige, kinintos sabi. Kinintos, kinintos. Pakatanga na po mo. Sige, pagkali. Sige, Dol. Sige, oh. Sunod. Tarong nga pag tagna sunod. Di kay katimao ng imua. Sige. Sige, tarong nga dok. Yati ka pili na tag kinintos. Sige. Ready na ka? Sige. 1, 2, 3, go. Oh, kana. Unsa man ang mananapa dantoy? Uwak na? Bali, dili. Kani oh, lain ito oh. Oh. Oh, kana. Bali, unsa naman pud na? Uten? Bali bago po ka. Utin bago na. Unsa man ang utin na? Gamay itlog. Bali oy. Bali, unsa man din ang dili man na masabot? Kani oh oh oh, lantaw oh. Kana oh, kana oh, kana. Oh. Kana. Unsa man na? Circle? Dili, sunod pa sige. Aw itlog. Oh, itlog dayon sa sunod. Itlog lagi. Sige sige pa, hapit na. Unsa dili mao nang itlog? Itlog dayon kani oh. Oh, lantaw ha, itlog. Oh, Dagang itlog? bali pagkabugo kay nimo tagando kani do. Oh, oh. Kana oh. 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 Langgam? Dili. Oh. Unsa man na balay? Dili balay hapit na gyud. Oh.